pakyas gyud tada. Ano tayo boss, usay din na atong batong hiyas nga imo magitong giapas ug maayo. Mao mo kay baw. Makuha na to. Mao to'y makapausab sa atong kinabuhi. Mo ba? Aw, sige. Nya unsa may ko ana to ron. Kinahanglan makuha gito na to. Nya boss, unsa may plano nimo ron? Balik ta. Kinahanglan makuha to na to. Ikaw abo. Kaya rin mo. Kaya na, kita akong mulaban hanggang sa kamatayan. Tara. Kuhaan yung mga armas. Wa nga to eh. Di gani kabantay din na nga sulngon dito sa istribubugang na. Buang nga lagi boss. Wa gid taga-expect boss nga musuong nito nato. Boss, di ni nga tugikan boss. Kung pag lubatay boss ba na wag tang ka boss. Aw, kanang ang plano tagi nako, ako to silang lipton sa luyo para dito na ako birahan sa luyo ba. Ya, sama ni atras naman sila di ay nawahi man ko. Mao day boss. Ay dula ni mato boss ay. Sunod ano boss, magbantay-bantay na boss. Sunod boss, dinayot ang kumpiyansa nila boss. Kana mo na nindot atong buhaton. Bueno, lakaw sa ko ha. Na ako'y ka-meeting ron mga alas 3. Amping mo dre ha. Sige boss. Boss, basi magkinahanglan kag backup boss. Kuyugan di ka boss. Ayaw na lang siguro. Kaya rin ako. Basta ka mo dre na bilin. Pag-amping mo ha. Sige boss. Sige. Pero ayaw kalimte ha. Magkinoon sa gani. Natay backup dito, Air Force. Copy boss. Sige. Anton ako. Amping boss. Kinahanglan, walay magdangag na to. Sige. Ikaw part ay put pagpatuyang og lakaw part kay sama tong miagi na. Kuan ka. Sige. Dito Sige. piyansa. Diretso ta. Sus, ay dula rin boss no. Lipot tirada rin iya day. Hindi ito kumpiyansahan si boss. Part, lipot yun na siya part. Lagi. Bert, una na ko patay. Pagwis ako pa ta. Sige part, sige part. Stribubugang! Fighter Apache! Do you copy? We are under attack! We need backup!
280 degrees west. DR heavily armed. I repeat, DR heavily armed. Japir! Ah, patay, wala bala. Murag ni dapig na akong swerte ronda. Patay gyud karon. Ikaw, ganahan magkakamo patay nga way kalaban-laban niyo. Oh? Bukoy armas oh? Oh? Yate ra. Ya! Kaya pa? Ikot masanay ka na. Nya! Asa mang swerte nga imong gingon? Ah! Unsa naman eh? Wala naman kay bala. Patay karon. Asang batong hiyas? Asa? Di gito maimuha. Ano ba? Dari tapok. Baik. Ya. Gagasin silang tulo. Pero ang katong commander gid ani niya. Muna to itong antingon karon. Sinadi ang batong hiyas. Katong imong gi kuan, pangita. Sige. Sige.
mahimo. Open fire! Ayo, boss! Ayo! Ayo, boss! Ha ha!